Naku, good news ni mo pa. Unsa man alin? Perfect ko sa quiz pa. Uy, maayo Lin, wala na sayang akong kahagulin kay ikaw naning kamot ko sa mong pag-eskwela. Basta ka to kong gingon yung mga sunda lang dito. Gani pa, gasunod man ako tayo mong gaingon para masuklian ako imong kahago. Ay napagunahuna ng masuklian mo kong kahagulin kay dili man na para sa kuha imong pag-eskwela para man na sa imong future kay dili sa tanang adlaw na porminti kon mo kauban. Pa, wadod na kahumala na akong pasalamat sa imo ha. Wadod ko nagbahay na ikaw mamahan. Pa! Uy Lin, Pa, mag-snack sa tapa. snack asa mo ka ng kwarta? Mami na akong tinigom na baon pa. Gipalit na ako snack. Kao na tagis naman akong gihatag nimo. Dili din imong hotdog palit sa kantin. Sengko naman ako nagapalit pa. Sa kasingko, gatigom na ko. Na, bata pa ka ba pero ako na kay tigom pero maayo pa na Lin kay bata pa ka. Kabalo na ka mo tigom kay pait kita karon. Pa, di mo ko kapresa uban pa. Dako kay baon 100. Pero baon na apas. Tama jud na Lin, gwapo jud na jud kay matun-an dili kay bawon ra nga giapas. Kay ikaw ra ba jud akong pag-asa. Pa, salamat pa. Suporta ka sa ko. Bisag may kalisod ta. Ay, wag diyan mo kasi mong inahan. Ako na lang may kuan mo. Ang ako lang jud makakuman ka. Ako na kay na akong kalipay na Lin, makakuman kasi mong pag-eskwela kay dili man na para sa kuha na imong pag-eskwela para po na sa imong pamilya pohon. Kaloy-an yung kakawan, mag-high school sa ilin o mag-college, maka tabang-tabang doon gasto sa yaha. Buhato na ko tanan Lin para sa imo ha. Para mag-eskwela lang ka o mag-graduate. Kaya ikaw ra jud akong pag-asa. At doon sa ako to sa papa sa umabi. Ignore ako sa lala. Perfect ko sa quiz. Pa! Pa! Oy, Ellen, naabot na rin ka, kikag eskwelahan? Upa, ganihan namin ng gawas. Wala mong kaniulin. Napas lang ko na mo dere. Uli nga, nadugay ko kay namutos po kakao niya. Nang-spray po ko diri, kay bagnot na kayo. Pa! Naku, good news ni mo pa. Unsa man Ellen? Perfect ko sa quiz pa. Uy, maayo Lin, wala na sayang akong kahagulin kay ikaw naning kamot ko sa mong pag-eskwela. Basta ka to kong gingon yung mga sunda lang dito. Gani pa, gasunod man ako tayo mong gaingon para masuklian ako imong kahago. Ay napagunahuna ng masuklian mo kong kahagulin kay dili man na para sa kuha imong pag-eskwela para man na sa imong future kay dili sa tanang adlaw na porminti kon mo kauban. Pa, wadod na kahumala na akong pasalamat sa imo ha. Wadod ko nagbahay na ikaw mamahan. Unsa naman ta diri Lin oy? Ako nagpalayo na kay naman imong tag disina nag-MMK naman ta diri oy. Pa, muna na kong kulit ka. Mulungag to ko dito ah. O sige Lin, pero pag init po daan dito kay mga piko karon. So katong mga anak nagipa-eskwela sa ilang ginikanan pagtarong ka mag-eskwela kay kana ang dakong pasalamat sa ginikanan o garbo na napahuman nila ilang mga anak.